Basta Bisaya, pinanggaon. Yo, what's up? Welcome back dito sa aming YouTube channel. Once again, ako si Sir Chris. Ikaw pa lang si Legit Yuson. Yan, ada yung sa room ni si Rejik. Dewa. Pero kay, saan taro rasa? Sepatu dito lang. Oh, di, dito na isin ko lang. Kurang na. Manganta mi di ay og song original gapon ang mga i-compose. Title Basta Bisaya. So sa mga Bisaya, Ano pa? Kungit mga bukutan. kaya Kaya dagko. Taas. dagkog taas. Gusto mo ng dagkog taas? Dagko kasing-kasing nya taas og pasensya. Aw. Ano na yung Nya sa mga Bisaya, mga laing lugar. Sikat ra ba ni? sa paino? Bakal na. Pergi di Bolivia. Nya kanang na ba ning wala akong nadugdungan ba nga ako hindi ko Bisaya ingat to siya po nila. Oh, nya Sa sa pagtanan ko niya ganang. Sa puno na kan. Slippery wit. slippery wit. Win wit. Wit. Pag nakita siya sa kalsada na. Pag-abot mo sa sudan, na siya nakita na mag-ingat, madulas ang kalsada. Wala ko na Iya. Kadang na siya dakpan lagi siya sa pulis. Nya. Kay nag-drive man siya sa kinan ba? Sila na sa kinan. Dunot na. Kapola to. Suot man siya ito sa katong skina nga kini niya. Dili pwede sudlan ba? May nakaputang nga ito. May nakaputang dito ba? Mga plaka. Mga na, bawal dito. Bawal musulod. Pag interview sa pulis, anong suot magkangari nga? Kanang, bawal man ini dire. Suot. Ang sabi nila kung sa May nakaputang dito nga, do not enter. Do not enter. Ano kaya kung sa kinasig niya, enter, suot. suwag ka sa Do not enter. do not interfere. Ito po itong libo nga Bisaya nga, hindi na ng problema siya ba kay hindi siya pa-jirjiro siya asawa. Okay, yung asawa may nakaputang na panting nga ganyan. No entry? Entry. No entry ba? Ituyo gitu dati na nakuha. May nakaputang, markahan yun. Sunta yun. Problema siya niya, ako siya nga ito sa ni Kupri. May tangan ng entry ko, demolition. Sulod ya. Sunod yaw, demolition. Saan ka? Takay. Atong dalitan sila o dalit mo ka nang magharang sa kanang magharang. Kalag. Uli na, uli. Okay. Mana to eh? Mana? Mana kalag Pasko na meron no? Mana mi sa mga wa pa di ka subscribe, palihog subscribe sa among YouTube channel. Miyabas Vines TV. Kami-kami na sa ron kay ang uban nga mga katropa ka busy man. Kini mga bisag sa lahat ng mga partner nga available kay kini busy mo kay siya sa Busy mo sa mga YouTube. busy pa ni siya sa presidente. Okay. Larga. Asal ka pa doon eh? Ampun. Ekonomi ka na. Isa pa. May kwarta ka na. Awak ko. Adi tak larga. Diahag ni ko na. Ada kay ato ko nang i-open. Sige. Ko nang open. Iupin. Usal simpon. Dili. Dari pindutan. Ba, ada ra sira deh. Kanang naa rin mismo sa mga gitara. Willing kay yung gawat. Sige. Basta ihatag. Sud na sud. Sud. Asa mo ko sud? Kanang gitara ba? Ini kas-kasun ba? Kasi. Okay, larga. Basta Bisaya, pinanggaon. Basta Bisaya, mainang pingon. Ang pingan ang kasing-kasing mo. Nag-isa-asaaran o giduwa-duwaan, gipasakit ang uban. Kung nangita ka og forever, sa mga Bisaya ka kay sweet lover, kay loyal di kong magmahal.
maayo sa kumidya. Apan siri